Gikakurat sa 65 ka mga pulis apil na mga opisyal sa Davao City Police Office ang gipagawas nga direktiba ni PNP Chief Rommel Marbil pinaagi sa series of special orders nga gipirmahan ni Police Major General Alan Okubo ang acting chief sa directorial staff. Nakalatid sa dokumento nga i-reassign gawas sa Mindanao ang mga opisyal sa DCPO o mga police non-commissioned officer. Sa dokumento nga nakuha sa Newsline Philippines Lunes sa gabi, Nobyembre 25, siyam ka mga opisyal sa DCPO ang masign sa Police Regional Office 2 kung Tugigaraw Region. Nagilangkuban nila Police Lieutenant Colonel Ronald Dao, Police Major Carol Habagat, Police Major Michael Uyanggurin, Police Major Jake Goles, Police Major Jack Tilcag, Police Major Jonel Bunguyan, Police Major Leo Arvin Alce, Police Major Antonio Luy ug Police Major Alberto Abella. Laing 24 ang ma-assign sa MIMAROPA, Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Nagilangkuban nila Police Major Rose Aguilar, Police Major Noel Villahermosa, Police Major Jimmy Evangelista, Police Major Jembel Mamulang ug Police Major Jonel Perdirio, Police Captain Rizalito Clavis III ug uban pa. Samtang laing 12 pa ka mga pulis sa DCPO ang masign sa PRO 5, nagilangkuban nila Police Major Marvin Hugos, Police Major Mark Hedsel Colaste, Police Major Kevin Garing, Police Major Ramil Rivera, Police Major Manuel Christian Salgado, Police Captain Medardo Baleros Jr., Police Captain Ronnie Batingal, Police Captain Henry Calvo, Police Captain Marlon Dokilab, Police Captain Jefferson Escasinas ug Police Captain Ferdinand Sonza. Ug laing 20 ka mga pulis ang ma-assign sa PRO CAR con Cordillera Autonomous Region. Remember ninyo, ang region nag-request sa una sa Kampo Krame na i-reassign sila sa PIHAW pero wala to siya na-approve. Later, miagi man po daw proseso, nag-decide ang Krame na instead na sa PIHAW, na-reassign sila sa different regions under sa PNP. Giklaro ni Police Major Catherine Dilaray, ang spokesperson sa PRO 11 na ang reassignment sa kapulisan sa DCPO dili pagpamulitika ug natunong lang nga nasa kainit sa politika karon sa panggamahanan ang paggawas sa nasbutang kamanduan. Yes, kung ma-remember ninyo, nani sila yung mga kaso katong first na na-relieve sa time ni Sir Martinez tungod atong na-involved na namatay tungod sa operation sa illegal drugs, and then sa time po ni Sir Torre katong mga na-relieve na mga police stations tungod kay naa sila yung mga doble ang blatter. Ang gihimong mass reassignment tungod sa giingong nagkadako nga espekulasyon salamat tali ni President Ferdinand Marcos Jr. ug kanhi President Rodrigo Duterte nga mo'y naka-impluwensya sa desisyon sa PNP. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.